Dali. My gosh! Kahugaw din sa lababo. Taga na mo mo. Oy! Hindi na dyan. Ka-13. Ano? Si Yaya. Uy! Dito nagkuhan din si Yaya. Latiman din sa lababo. Limpyo. Oh my God! Tapos ko. Hati rin ako. Wala hugas na pinagamantika. Stress dyan. Stress na yung life. Oh my God. Tawagan sa na ako. Akong bagong uyab. Ay, pag-alaya ko eh. May takot sa ulo niya. Salamat na ako ng kasi. Kring! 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 Yes? Ay. Hello? Nag-unsa ka? Naka-store ko niyo mo. Ikaw. Ha? Ikaw mo mga hugs. Pila na ikulong ko. Pila na kabikat ka man. So, wala nakita. Usar gani ka bulan na. Pero, gana dyan kayo kustanan. Mga liki in town. Ha? Halaga. Hindi makikita na ako. Basta may problema. Tagaan-ta ka kung saan gusto niyo. Tagaan-ta ka kuan, Pajero ba ron or BMW na auto. Nakatudyo mahal ka na auto, katidad og mga minilyon. Unsa man ganahan mo ano? Kay happy ta baya birthday mo. Gusto jud nako napalitan ta ka o kuan kanang ganahan jud kaayo nimo tad-on. Oh, madto ta? Ano man? Unsa man di rason? Okay. Gusto na ako, naanak ka kalagod. Ako dyan, gusto na ako ma-happy ka. Ayaw, di lang dyan po mo biyaan. Isa pa ka-importante sa akong kinabuhi. Taga. Masa naman. Okay na? Ikaw siya. Hindi ko mo maayo. Hindi kayo alam, di ko sigo ni mo. Ta. Ganong, hindi ko mo siya maayo. Uy, kailangan sa kong madam, makikita siya bagong uyab. Karoon po ko na kay Bao, karoon po na inform kung ako na minaw. Jack, kaluod niya, uy, iya itong buhaton tanan para sa iyang uyab. Unsa ka na yung uyab sa kanu? Manong ay yung uyab nun, ipato sa madam no, ganit na siya gwapa, tambok, natutoy liyat-yat na. So, ano ka ipato na yung uyab no? Kaluod na daw eh. Tungkol sa tanis sa part. My God! Pero, mukha itong uyab na. Nadungkan to na ko kanina nga, di ko na mo dahil magkita sila. At kanina uyab naka-realize na to nga, that you deserve niya kanina siya kung saan pa siya nag-kwarta. Kaya tungod, pili na edad ni Madam 50 na. My God! My God! Nako! Kaluod! Hoy! Yes, Madam! Musang yaya, baya na ako. Kasi drama nito. Ganun ka, outfit ka. Yes, Madam. Na makikita na ako somewhere in a plaza in our subdivision. Ano, nakita ka na ako. Ibut-but lagi kayo. Mo bitaw Madam. Karon manangin ko nimo. I hope you ko tugda na makikita ko sa mga Madam. Sige na, please. Dito kong dala, inaanak dahil kalimot sa akong isugo ni mo. Wala yung kalimot Madam. Hapit ang paningil. Una ko na mo uyab-uyab sa amo ni mo. Kiss Madam, uy, ano dyan naman gaga, Madam, ikaw. Dapat na kay loyalty na ako. Yes, I know, Madam, napag-loyalty mo. Pero, dapat, nasa tayo priority sa, ato priority sa itong love life, Madam. Ikaw, Madam, wala kayo love life ko ron. Kababait ng bago pa namatay si Sir ni. Really, Madam? Oo, di sa ko alam mo uyab-uyab. Oh my Ano God. ko na usay ikasultis ako mga friends na ko. Kung ano lang kaay ko, hangulo lang kaay ko lang. Oh my God, Madam. Oh, sige na. Di joke ko, musugot mula ka kayaya. Nga naman, Madam. Kaya nagkan, ikang responsibilitas Yes, ko. Madam, nag-uwat na dito kung uyab dito, Madam. Bukan niyo pini, Madam. Sis, heartbroken ko mo. Mara mo, kung anong talang trabaho, Madam. Sus, ako ay mo, ay mo, jikat, mamatay, walay uyab. Madam, uy, first date, biyaro na mo, Madam. Ay ko, dahil naghalig ko ha? Rason ha? Dili kay Madam, di siya. Ay, pag-change sa topic diha, kay daghan, ay isugot ni Madam, Madam. oy, mo nag-change yung topic. Ako Kapay, na. kapay, karo, ako ani. Oh my God, Madam. Kapay, kapay, piki, ang tutoy. Sus, kaya kung silikon, ang dihanap ka.
Wa jud kay ayon pakayaya oy. Ayaw i-press, madam. Uy, bago pa bere ako kita inchi. Pa inchi kan da ini. Oo, mabitin ako kay madam. Sidang gura jud kayaya oy ambisyosa jud ikastanan. Madam, dito mo nila kung tutoy. Wala ko nakailas ng uya, bro, madam. Mabito na makikita dyan ko ni... Makikita ko Di jud ko musugot makikita Sige kaniya na, day. madam. Kagato nagkita ba ito sa mga madam kay... Gabi Tanawa lang nakikita ni mo manggol wala ka nang hidako day. Ano, madam, ba't mo katugan mo? Pero kinis ko ka pagkatigas kong sabling yaya. O ganahan ka mo nakaw. Hala, nakaw dito. Layas dito. Ganahan ka mo layas. Huwag ka mo dyan ko na ito. Naunaan ka? Uy. Na wa pa mo ka imong sildo. Kay mo layas ka di wa jud kay madala. Kana imong silikon sa imong tutoy mo. Ora dili madala ni tay sa ipro nimo. Ipro na ni madam. Ako na yung costume, bro. Best- OOTD mo na ako ron ka ron. Ako na yung costume, madam. OOTD ni na ako karon. Sa utide. Outfit of the day. Lo, My gilas ra jud Ingana imong jud ko. day. Ingana ka fashionista mo yaya, madam. So, Dapat imong medyas. Kasi pagtuon mo karong December. alam, madam, mga passion garon, madam. Ingon ani na mga passion Bakit imong garon. medyas mo Santa Claus? Hinoon, madam, ako kakabot din nga age. Doy kayo. Karon. Ikaw ba, imuha mga sinunutan, mga kuan juga istanan ka Fashion kay gid ba? purma-purma. Long. Tan-awa imong kugalingong dai, bako baka isamutan na jud imong kabati imong kuan. Pero madam, uy, ako sa niya, ikaw na kung suti, madam, uy, kay nakuha dyan siya, madam, madam, na iwi, tungkol pag-hikap ni mo. Adyo ko ati-ati kaya o mulak, o ganahan ka mulakaw, hala, lakaw dito, layas dito. O ganahan ka. Ay, mo na naman, madam, ha? Kabawi ko sa secret mo karon. Unsa mo sinibawaan mo secret nako? Kabaw ko nga, nakaiwiyak. Ha? Bago pa yung namatay si Sir, ay 40 días, yung nagkipurihan. Muna nga ka, kung madam, ikaw. Ay, ano mo gusto na ako, goy? Friends, salvet ko na ako. Madam, nakadungog ko ganina, madam, sa mga kabi. Nasikal yaw-yaw di abot sa hugasan, abot sa lalabo. Isikip ko mo anak ko. Nakadungog ko sa kanimong pantabi, madam. Patag-hatag pagka-car. Ikaw, Diyos ka mo, uy. My God, madam. Lakaw na dito ka. Mo na, madam. Kita ay natin mo iyag dito. Kadit, madam. Mo na, madam. Ay, pag-unaon ako, kaya huwag kayo salig sa beauty. Kaya mukha ko, my God, madatong si madam. Sige, lakaw na dito. My God. Magtalig, dugay ulit ha. Sanyakan. Sismusa ka istanan. Grabe, baktak, lungaan. Grabe. Yes, madam. Ay, kitabi. Ha? Ano sa may mo? Naku nadumog nga yaya. Masa man ko niya, madam. Napadi ko nabilin, madam, oy kadit, madam. Akong pinakabunggang costume, madam, po sa balik ko. Bye, madam. Bye. Sige, lakaw na dito. Thank you so much, madam. Ang kayo dyan, pwede na dyan magbuwag.